What's up mga palangga, Alex here og welcome sa laing edisyon sa ang pangutana portion ug sa dili pa og bag-o ka pa sa akong channel ay kalimot unya sa pag-like, pag-share o pag-subscribe. So kini atong edisyon sa ang pangutana portion medyo nalahi kay kaghapon nagbuhat ko less sa luxury car vans. Ipo kani sa luxury vans o mo niya itong gamiton para punutin sa atong mga amigo. Ug diha magbase ang atong pangutana karon. So, abantita. Power on sa ang pangutana portion. Ambak, let's go! Kanang kuan, kanang ikaw naka. Hello guys! What's up? Morning! Ang less sa luxury cars na akong gamiton na ako'y less 10 vans sa luxury cars. Mabunot ka usa ang imong mabunutan, magbase ang akong question diha. Pwede ko pakita. BMW. Ha? BMW. Okay. Pwede balik. Okay. Ang pangutana. Yes, sir. Kung naa kay sakinan nga BMW. Unsay gusto nimo? Ikaw mo drive o ikaw drivean? Ako drive. Nga naman. Para nindot ba? Hindi ka mo drive. Oo. Para pina-Dante Gulapa pa yung drive na pina-Eagle style. Pinalupad-lupad. Ano? Na ako'y napuo diri ka less sa luxury car. Yes. Nya, gusto na ako mabunot ka diha. O usa. Nya, ang imong magbunutan, diha magbase ang akong pangutana. Sige. Okay, bunot. Pakita. BMW. BMW? Okay, balik ko yun. Okay, BMW. Yan. Kung nakakay sakinan nga BMW, unsa may gusto nimo? Ikaw mo drive o ikaw drivean? Thank you for that wonderful question. Siyempre, ako yung mo drive kay ako gud nang gipalit sa sakyanan na, so ako dapat mo drive kay isa bugag ako drivean ay bua. Bugat kay nang sakyanan niya ako drivean. Dapat ako mo drive sa akong sakyanan. Kaya na, sir. Bunot na, sir. Sama na. Anay-less diri sa brown cars. Anya, bunot ka rin usa. Ang imong bunutan, diya ang mabutan, sir. Diya magbase ang atong question, sir. Balik magbasa, sir. Kay. Sana. Yeah. Kia. Oh, sabaw ka ng Kia, sir, nga sakinan? Wa. Okay, ang pangutana mo ni, sir. Kung naa kay sakinan, unsay gusto nimo? Ikaw drivean o ikaw mo drive? Mo drive. Nga naman. Ganahan man ko. Mo drive. Ganani ka mag-drive. Oo. Kung naa kay sakinan? May sakyanan. Ko makatigo. Okay, thank you, sir. Nga ako'y less sa mga luxury cars dire. Mabunod ka rin usa. Yeah. Kasi pakita sa kamera.
Ang imong makuha diha, Ako na. ang imong makuha, mao diha magbase nga akong pangutana. Sige. Kia. Okay. Oo ba siya Nokia? Kia, Nokia. Dai butong cellphone. Wala yun. Kawa na kay Okay. Nokia. Oo, niya. So, pangata na. Ang pangutana mao ni. Unsay gusto nimo? Kung nakasakinan, unsay gusto nimo? Ikaw mo drive o ikaw drivean? Buang ako'y drive. Ngano man? Parang akong hago. Isang dalagang Pilipina, yeah. Gamay, di ka mo drive. Mm. Ikaw mo drive. Alright guys, that's all for today. O, gusto na akong pasalamatan ang tanan ni Join sa ang pangutana portion o anto na po sunod siguro higayon. Anto na po sa sunod edition. O bago pa ka sa channel, kalimut sa pag-like, pag-subscribe o pag-share. Karon na yun. Karon na. Pagkita ang kuha o pampag-goodbye na. So, till next time, peace out mga palaga! Ang pangutana mo ni, kung nakay sakyanan, di ba yung nabunod sakyanan mo to? Kung nakay sakyanan, kinsay gusto ni mo pa-drive on? Kinsay gusto ni mo drive? Ikaw, kinsay gusto ni mo? Mawawan ako, ha? Kung nakay sakyanan, Kalma lang, Dap. ha? Kalma lang. Kung nakay sakyanan, ito ay mali ka sa umira, no? Kung nakay... Oh, sige. Oh, niya. So, kung una kayo sa kanawaan ko, nabalang ko na ko dong. Una kayo sa kinan, kisay gusto ka, nawa ko sa dong? Kasi kung gusto pa drive on, Usay gusto ni mo. Kung nakasakinan, usay gusto ni mo, ikaw mo drive o ikaw drivean? buang ako'y drive. Ano man? Parang akong hago. Gamay, di ka mo drive. Mm. Ikaw mo drive.